Labing kausaban ang atong nakita sa kinabuhi sa tanang mga tao samtang ang kalibutan ni pahulay karon tungod sa COVID-19 pandemic. Diha sa gitawag nga pag-flatten sa curve, radikal nga mga measures sa social distancing o pagdistansya sa mga tao ang gihimo. Ang katawhan giabisuhang magpondo sa mga balay, ang mga non-essential nga mga aktibidad gihunong. Ang pag-travel para mag-relax o trabaho giundang ug matag borders gisiradan. 360-degree nga tuyok kini sa naandang kinabuhi sa atong higala nga si Ryan Ang. Kinsa mahiligong maglatagaw. Karon nga Semana Santa, lahi kini sa iyahang naandan sa sobra sa napulo ka tuig nga pagbiyahe-biyahe sa bisan asang lugar sa nasod ug sa abroad. Curtail jud ang imuhang mobility, no, because of an invisible enemy. Mobility nako somehow nagbago jud siya totally 360 because of the quarantine. Kung magawas man ko, it's because of the market only or to do some necessities outside of the house. Bisan tuod lisod alang kaniya ang nahimong adjustment sa quarantine period, nakita usab niya kini nga panahon aron makapamalandong. The least I can do is magpuyo sa balay jud. It's time to reflect on something. Aron na mahimo siyang produktibo samtang anaa sa balay, nahimo niyang kalingawan ang pagluto o pag-ehersisyo sab, paglantaw og mga salida o pagpaminaw og balita. Panahon, wala tayo mahimo kundi pugunin nato atong mga sarili. Kinahanglan jud nato na sundon kung unsa ang advice or abiso sa gobyerno para pud sa atong kaayuhan. Kay kung kahit pagputok, mas samot kadugay ug mas samot na mabutang ta sa alanganin. Kinahanglan gyud balanse ang kinabuhi sa tawo. Daghang naglaom nga malupig ra gyud sa hingpit ang virus ug kini temporaryo ra nga pagsulay ug mabalik sa normal ang tanan. Apan ang kasiguraduhan niini magpabilin gayud hangtod sa kahangturan ang mga pagtulun-an ug ang mga kabag-uhan. Alang sa Oplan Semana Santa, Radyo Man Amy Ginita, Tatak RMN.